So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Sally. Sa di pa nakusugtan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Heaven knows. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano ba daw sayon kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Dipulog City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Sally. Tay Sally, nabi ati bagong classmate. Babae or lalaki? Lalaki, uy. Danis iyang name. Asa man ana ba? Dali, kuyog ka na. Kay pakit-unti ka. Ana ay, kanay nag-ingkod. Hala, kagwapo niya. Hoy, kahilongkod ni mo diha. Gwapo lagi siya, Daisa. Kwapo, cute. Hi, Sally. Hala, nakailalagi ka na ako. Oh, nang tanam ko sa imong mga friends kung ano sa'y name ni mo. Aw, Pwede makik-friends ni mo? pwede kayo. Naunsa di kanis? Nag-call ko. Ni-graduate na hinuon to sa elementary, nag-uul na hinuon ka. Angang, di naman ko mag-high school din sa atong eskwelahan. Hala, mubalik di kag-eskwelahan? Oo, di mo may gusto ni Papa nga ibalhin ko eskwelahan. Oo niya, nga nang nag-uul man ka. Di naman ko makakita ni mo. Ngawon naman ko ni mo kay friend, baya ka na ko. Magkita maghihapon tagkuid, kay parehas pa yata nga active sa simbahan, kay parehas pa yata nga miyembro sa youth. Oo, Desa. Kamusta, Sal? Okay ra. Dali aras panahon, no? Walang ibaw yung daga na ka. Ikaw sad ulitaw na. Kamusta naman mong pag-eskwela? Okay ra. O sana ngit ka tuwing nga tungkuang mo graduate na ta sa high school. Maogyod. Ay, salamat kay sayo minamuhi, Roy na. Kudiretso na lang ko upa uli, kay para pa ko'y dagang wato ng sapay. Hi, Sally. Nagkaila ka na ako? Oo, ikaw ba si Evan? Igsuon man ka sa akong advisor. Ay, salamat ka nakaila da ka na ako. May tuyo ka na ko, Van? Hindi ba, close man mo ni Kuan Dennis? Kay classmate ba na niya, grade 5 up to grade 6. Ngano di, Ivan? Pwede ko patapang ni mo? Saan ka sa pagtabang? Kuan man good ka nang crush man ako na si Dennis good. Ha? Kadiyot sa di ba parehas mo mag-eskwelahan ni Dennis? Oh, classmate good ni. Pwede ko magpatapang ni mo? Aron may baw si Dennis na crush na ko siya? Ha? Naunsa man ko. Nganong gisakitan man ko sa kung nahibawan nga na-crush si Ivan ni Dennis. Ha? Sure ka nga nakras na si Ivan ako? O lagi, nagasulti baya mi. Kay muadto man na siya sa among school, kay igsuon baya niya ang among advisor. Mao ba? Ako pa nimo, imo nang panguyaban si Ivan. Di man ko kamao manguyam gud. Wala no, kasayon ra ana Ay, ani na lang. Huna-huna nga si Ivan ko.
Mag-practice ba? Aron nagpanguyog ni mo ni Ivan, kamaon na ka. Bitaw, no? Oo. Akong naon nga si Ivan ka. Um, Van, nanta ko isulti ni mo. Unsa man na, Nis? Maneri ka masuko. Dili lagi. Unsa may mong isulti di ay nako. I love you, Ivan. Unsa man ukir to? Mao na to. Anaa lang yun. Musugot lagi na si Ivan mo. Crush ka kaniya. Lainaw eh. Kisakitan mo ko sa kong gibuhat. Di gani kalimot ko may feelings ko ni Dennis. Pero kinahanglan nga ako ning iloom. Kaya klaro man tayo. Nga way feelings si Dennis na ako. Onya, kumusta naman mo si Ivan? Isugot na kaniya? Waman? Imposible. Nakagusto maguto siya ni Mugwit. Nyawa ka niya sugta di ay. Waman ko manguyab niya. Ha? Nga naman? Katong akong i-practice nga I love you, di man to para ni Ivan. Para man to nimo. Dennis. Mo na friend para imo man to. Ikaw man ang tinuod akong love. I love you, Sally. Tinuod di ako nadungog. Gikan ni mo, Dennis. Oh, sa. Di ka na sa ilaham sa kuntukan. Kun mo na. Parehas ni tao gipati. O ang buto mong ipasabot nga may feeling kasab na ko. O, Dennis, sa una pa. Sa elementary pata. Ug hangtod karon ni aning pagpatia. Kung mo na, kita na. O, Dennis. I love you, B. Oh, be mandayo. Muna gusto na akong atong tawagan na, B. Sige, good. Tinuod ning ako na palitaan, Sally. Nga uyab mo ni Dennis. Oo, Nay. Wa ka masuko nga nag-uyab-uyab ko, Nay. Okay raman. Kay hapit naman ka mo graduate sa high school. Salamat, Nay. Ano nakikita ka na ko, be? Nakituyo ni mo, B. Unsa man na? Kau ba? Ay kung pakul ba iba? Kwan, B, kining... Nakadecide ko nga musuod sa seminaryo. Unsa? Actually, nakapasar ko sa exam. O next month musuod na ko. Kun mo na, di na to magkita dahil ini. Magkita gyapon eh. Kay every first Saturday and Sunday of the month, papaliw man mi. Wa ko'y mahimo ini. Kung unsa imong desisyon, suportaan ta ka. Kamingaw, uy. Mingaw kaayo nga wa si Dennis akong doon. Naanad mangkod ko nga ako siyang makita, pirmi. Ay, nag-text si Dennis. Ay, be, kumusta? Kimingaw ba ako nimo? Ako siyang replyan. Nagsige pa dahil mo og text-text ni Dennis, Sally. O, Nay. Nahibaw ka ba? Kadili na maayong imong gibuhat. Nga naman, Nay. Magutada ka pa. Ay, napagsigig text anang Dennis, kay lisod naman na sa seminaryo. Dili ko gusto nga masuko yung pamilya nato. Nay. Sa imong gibuhat karon nga nakigrelasyon gihapon ka ni Dennis, bisag daan na siya sa seminaryo. Tablara nga nakigkaribal kas Ginoo. Nay. Di na ko pa nung balingon ang gisulti ni nanay. Bahala siya. Ay, si Dennis nag-text. Be, asa ka? Naaunta ko'y importante nga isulti ni mo. Ako siyang replyan. Nga i-text lang kung sa'y tuyo niya.
Duha ka semana naman anak kay Lapay. Waman gid mo text si Dennis na ako. Nga naman ka? Wa day ka mahibaw nga tuan naman sa Davao si Dennis. Ha? Tinuod ka, nay? Naunsa ka baya? May padaay ko nimo kay nahibaw ko. Kung mo na nga nilarga si Dennis, nga naman siya manangit na ako. Oh, kinsa ni kauban ni Dennis nga babae nga iyang gipost sa Friendster? Mao ka niyang bako niyang uyab. Mao day nga wa na siya mo text na ako kay may lain na day siyang uyab. Salpahis ka, Dennis. Salpahis ka. Ako siyang textan nga makikbuwag ako niya. Balag tili siya mo reply na ako. Ha? Nakikbuwag na ka sa ako igagaw? O, day, Jeline. Ako siya gitextan nga makikbuwag na ko niya. Kay may lain naman day siyang uyab. Uy, nanugot taon nga nakaingon man ka nga may lain na siyang uyab. Ako nakita sa Friendster nga may kauban siyang babae. Dili taon to niya uyab, uy. Iya man tong kababata. Ug may uyab na sa tong babayana. Unya nga nung siya mo text na ako, B. Kay nahiubo siya ni Muday. Ha? O sa'yo nahiubsan? Kadto ko nung ni-text siya ni mo ba, nga may importante siyang isulti ni mo, naingon raman kuno ka, nga i-text lang kung sa imong tuyo. Kay nga no di ay. Nagpaingon na to siya sa inyo. Unya, kay aron ma-personal ka pag istorya nga, mularga siya sa Davao, kay naman sila 3 days nga bakasyon. Unya, naingon raman kaniya nga, i-text lang. Mauto, naiubos siya ni mo, kay iyang una-una, dili na ka-interesado niya. Unsa? Tungod sa sayot nga pagtuo, nakigbuwag ko ni Dennis. Pero nasayod ang Ginoo sa langit kung unsa nako siya kamahal. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita may higalang kaagi ni Sally nga taga Dipolog City. Uban sa awit iyang gipangayo. Awit nga nagalan, Heaven Knows. Mong kaagi gibata na sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukit ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na inyong tulumanon. Handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na gayon, tagang salamat sa inyong pagpambinaw. Tell me where do I start? 'Cause it's Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suhat suliran. Ako si Maureen, hingkod na ang pangidaron. Minyo ug niya magpuyo sa bukiran nga barangay nga nahisakop sa lungsod sa Bourbon. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sakit. Nabaghuay lang na akong nahipawan, aron inyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Ikaw dahi, Maureen ba? Ay palabian ang kakugi nimo sa trabaho eh. Pero kung alam lang kay pahuway. Ay pasagti na lang gud ko dong. Dugay na bayak ko nga mo itig panglimpyo sa dakong bahay. Usa pasab, maayo man muhatag og sweldo si manang inday kod, ug matag adlawng Domingo, day off mo pud nako. Day off lagi nimo. Pero tuwa man sa kasilitsyonan sa imong igagaw.
tabang-tabang makadito sa trabahoon. Tsak di na lang good. Laay masagud og ni anang ko permis bahay ko tong dito. Si Benji, matag Sabados gabi na po mo pauli. Kay tuom na madarbaho sa syudad sa Danau. Biliba gyud nako nimo ate Maureen oy. Paspas kay ka makalihok. Unya pirmi ka nga maglihok sa trabaho din sa dakong bay. Ay mo pahuway sad baya ko kapuyon day Charis. Ako gani ate, kaundang ko naman ko. Kay matag Sabado daghan ko og mga labanan. Uy, di baya ka tibok si Mana nga manglaba, di ba? Aw, noon. Pero tingob-tingob man sad. Unya, pilar ba suhol nila na matag semana? Ay nagkwenta ha, uy. Ang importante nga ni arata sa duol. Duol rata sa tong pamilya. Ilapin na nimo nga naay anak nga nag-eskwela sa high school. Kapuya bitaw aning wa tay bana ate oy. Nya, duha pa gyud ang akong estudyante, elementary o junior high school. Mao ni huna-huna adiha. Dako nagikatabang ang madawat mong sweldo dinhi sa ilang manang inday. Mag-atiman na kastiguang na niyang inahan ug manglabas ilang mga bisti. Milagro mo na karon minto mama. Ngawa ka dito sa leksyon ng tuwang tabang. Ay, laing pamati na ko sa kong lawas. Ay, napayubo na ko ay nga murag wa naman ni kayo, anak. Ano ka, de? Ang laro ng overfatigue sa trabaho. Ha? Overfatigue sa trabaho? Oo. Karon na lang hagbayaran akong tinabaho, Ma, namahigayon ko nga maningil ang lawas kung ato kabasaran. Mahuway pa din sa bayo, bisan wa kay mudon. Kanunay ko makatila og sermon, dili lang sa akong anak, kundi lakip na sa akong bana. Unsaon nga dili man po ko makabalibad sa hangyo sa akong amo gud, nga si Manang Inday, ug sa ig-agaw nako nga tag-iya og lechyonan. Misamot pa gyud sa dihang mihangyo nako si Manang Inday, nga dadon ko og bakasyon sa bahay siyang anak sa Cebu City. Ako ang tanang trabahoon. Kaya ang katabang, mipahawa og wa nay ni Puli. Sa pag-uli na nako, kanunay na nga maglain ang akong lawas, nga murag, wa na gid ko makasabot. Akaras ba sa akong tutudlan, uy? Mura man og perming na iplima. Walay sinigatan ni mo na kuning pagkauliaro ni mo, dili sa ato, day? Gihutoy naman ka? Ipahuway ra ni nako dong dito Mawara laki ni. Ikaw ba? Wa tabay ka pasagdi ha? O ang atong anak ka na narbaho, wa sa magpasagad dato? Pero ikaw, naghimog kag kaugalingon nimong sakit. Magpatamba lagi unya ko magpabuong ko. Lugsong dito sa Citrus Barangay. Pa-check up na. Di ko pabinisaya ra ginako ni. May lagi naman ni Guro ta, kaya tingnan mo niya unsa ka nagibati ni mo ron. Tung dito sad eragod ko kabalak igod. Ipabuong ko ra lagi ni. Moadto ko sa Amerika ugma. Ay, pastilan, Inday. Mayo ra gyud nga gidali ni mo ni og anhi dinhi. Ha? Kay nga naman di ay mano. Nakasagid ka og dili ingon nato, nga nagpuyo sa kong punuas kahoy. Unsa? Muna. Ginoo ko? Paduki og tulo ka buk manok nga itom ang punuas kahoy nga gituhuan mong didto karkasa. Unya, lutua ang karne, ngaway asin-asin og panangpit ka mo. Kisa man ang muhimo anak mano. Ako kay may abyan man ko nga dili ingon nato. Dali dayon magpangita og tulo ka mga manok nga itom saptang dili pa awahi ang tanan. Wa ka to na ko matuman, kay nakagrabe naman ang akong gipamati sa lawas. Grabe ang akong gibati nga kakapoy, ug permi kong gipanugnaw. May ubo og sipon sab ko, nga wa gyud ayo-ayo, nga bisag unsa na lang nga tambal ang akong gitumar. Na-constipated sab ko, maong gidali na ko nila pagdasa district hospital. Apan ang findings sa akong sakit, kay hypothyroidism, man. Usa ko nung kinika underactive thyroid. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, nganong namang ko ani sakita, nga waman unta ko'y kaliwat nga nasakit og sama ini.
Tinuod ba nga usa sa mga hinungdan ini maong overfatigue sa trabaho? Ikaduhang pangutana, naitambal nga giresita ang doktor, pero need gid kuno nga i-undergo kog operasyon. Apan wa ko musukot kay wa lagi may kwarta. Ug bahin sa gisulti sa tambalan nga nakasagid kuno ko og dili ingon nato. Tinuod ba ka to? Ikatulong pangutana, nagkaanan na ra ba og kalawom ang wana kong mata, samtang ang tuo miok-ok na. Unya, ni aksyon na og tabon ang panit ubos akong kilay. May kahigayunan pa kani nga mahibalik sa normal? Ikaapat og katapusang pangutana, nabalakan ako ron sa pag-ubos na sa akong timbang. Usahay, mag-apas ko sa akong ginhawa. Pobre mi, ug way magamit para operasyon. Asa man mi mahimong muduol, aron mo sangpit og panapang. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong soliran, Maureen. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini nga akong suliran. Adel ako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problems, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede ka padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga worrying will never change the outcome. Si kag hinuktok diha di na may solusyon. Hinuktok ka, maghunahuna ka unsay may mahimong solusyon sa imong problema. Di kay magsigig hinuktok nga ma-depress nga simbak ko gunahuna kag suicide. Why tao may problema? Kitang tanan na yung problema. Kung na may tao manghambog diya ka, tungkol kayo, dato na siya, ilado, influential, why siya problema? Baka ako na. The higher you go, the more complicated ang imong kinabuhi. Okay? So, ang ato magtatampo si Maureen, 45 years old, taga Bourbon, Cebu. Minyo ni siya, sa mga nabati ang sa drama, murag na ay problema siya sa iyang guiter ba to? Ano to? So, ako lang na yung paningkamot. May kailan itong mga taga-Bonbon, no? Mga taga-North of Cebu. Dr. Edwin Mingito, dahil sa Sugod. Doon na sinyo. Mga Vistil pamilya, dahil sa Tabuelan. Mga Yap family, dahil sa Maya. Bantayan, Cebu. Mga Kabahog family. Isa pa may atong i-greet, no? Bilong-Bilong, Danau City. Mga Mata family, Gonzales Ang, Navarro, Labrador, Austria, Villanueva, Montalban, Lumanas, Bantilis, no, diha sa Danau City. O mga Paradyang pamilya diha sa Compostela. Musta naman Brad Pipi Paradyang. O mga Kabatingan family diha, musta. Okay, so going back to our sender, si Maureen. So maning pangutana ni Maureen. Unang pangutana, nganong naaman ko aning sakita nga wa man unta ko kaliwat nga masakit sama ni ani? Hypothyroidism man ang problema, no? Hypothyroidism. So something to do with thyroid gland, no? Taghang mga rason nganong naa ka ni ani Maureen, no? So ato lang ning discuss ning hypothyroidism. Kini magong thyroid gland nato moproduce ni siya og hormone nga kining thyroxine ug triiodothyroxine. Amo ni akong mahibalaan. Mo play ni siya role sa inonta homeostasis ug sa metabolic ug thermogenic. Nga mga body temperature na to. Kung kulang kaniya ni mo matter pod mo kuan. Iodine is critical. Kanang iodine kuha na to sa seafoods ug kanang mga improvise nga iodine nga gikuan sa atong mga salt or whatever. Critical siya sa first nga step sa pag-synthesize sa atong thyroid hormone. So kung kulang kag iodine, mao na nga ma-deficit ka aning thyroid hormone. So unsa may mga tilima doon? Aning mga problema unsa may mga mabantayan sa katao nga naay hypothyroidism? Dali kapuyon, uga ang panit, yung mga buhok, mga laglag, dili kayo mo ka-focus, mga galintanon,
na siya'y problema sa iyang gastrointestinal functioning, murag dili ka regular niyang bowel movement, lisod na ginhawa usahay niya, ang iyang busis murag pagaw, harsh voice, no? So mao na ang mga tilimadon aning mga tao nga kining kulang og kanang thyroid hormone production, hypothyroidism. O mao na imong concern, no? Sunod nga pangutana, nabay tambal ng gisita sa doktor pero need kuno ko nga i-undergo ko og operasyon pan wala ko musugot kay wala lagi mi kwarta. Ug basin sa gisulti sa pagpatambalan nga makasaghid kuno ko og dili ingon nato. Tinuod ba? Well, di lang po ko magiglalis sa ning tambalan, pero naama po na sila yung mga abilidad ng ana, pero medical doctor mong ko. So, ang ako pag-explica niya ni is to the medical side, no? So, kung balikon nga, ang resulta niya ni, tungod ni siya sa problema sa production sa imong thyroid hormone. Na disrupted for some reasons, no? Kulang kag iodine, no? So, mauna. Ang tambal niya ni, naantay mga ready-made na mga tambal, usa ka endocrinologist gyud ang imong duolon ani kuan Maureen, ha? Usa ka endocrinologist kay swito kay sila nani, ha? Wala ta gusahay ra ba kung nakay hypothyroidism ang sa imong pagdungog mapiktuhan. Di na kay kakadungog. Ya, mga laglag imong buhok man akong balikon, imong naong murag manghubag nya di ka kasabot ang imong panit uga nga dali ka sensitive kay ka sa kining inunta temperatura sa palibot, okay? Imong mga reflexes, mapiktuhan, di na kayo ka inunta alert as prior to the onset of the hypothyroidism. Katulong pangutana, nagkaanam na raba kog kalawom, kalawom ang wala na kong mata. Samtang ang tuon ni ukok sa unya ni aksyon na ugtabon ang panit ubos sa akong kilay. May kahigayunan pa ka nga mabalik. Yes, through proper medication. Sa itong gilingon, ang imong mapiktuhan ang imong mata, mo papi ang imong naong, murag mahubag gamay, piktuhan ang imong pagtanaw, tungod usan is mga expected nga mga manifestation sa katao nga na ay hypothyroidism. Levothyroxine ang tambal niya ni. Levothyroxine. Baligya ni, nanay baligya. Pero endocrinologist doctor ang kinahanglan nga imong duolon ani para sa proper dosage o kadugayon sa pagpatambal. Sunod nga concern, nabala ka nako ron sa pag-ubos na sa akong timbang. Usahay magpaspas ko sa akong ginhawa. Pobre mi og walay magamit pang operasyon. Asa pa mi moduol or masangpit government doctor lang, no? So, expected na siya nga nalikakapuyon, nga murag bugnaw imong paminaw, lisod ka ginhawa. Siyempre, ang imong weight, mapiktuhan, depende po sa imong gana, nga sa pagkaon, o nga, ang imong pila na ba edad ni mo rin, 45, no? O pa kay menopausal age, apektado po, nung uban na ni mag-minorya, no? So, these are mga possible nga metabolic sa katao na hypothyroidism. Ang imong menstrual cycle, dili na regular. You are 45 years old, as we all know, and around this time, ang menopausal age is late 40s, early 50s, with the main age of 52, expected na nga, di na po ka as regular as prior as during your early years nga mag-menstruation every month. So 45 napakay mga pipila ka tuig nga di pa ka mag-menopause, no? Mag-menopause ang term ana. Okay, so inaw nakasabot ka sa kung speaker nimo Maureen dahil sa Bourbon, Cebu. O ganito sa libuan, millions yung naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Naglisod ko ito pala yung problema ni Maureen. Pero ning kamot rin po ko, naot na kay nasabta na ni Maureen, no? Na may daghang gusto lato dahil sa Bourbon siguro at bang ramang biliha og kamutis. Kaon ko no kana, pero nagkay ayun din daghan sa imong lawas, hopefully nga kay ma-corrected ning imong problema. Kaya ako balikon, kining ayodin importante ni siya sa first step sa thyroid hormone synthesis, no? Kung kulang ka niyan siyempre ma-deficit ka og thyroid hormones, no? Okay, so again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan.